Hoy mi. Ewan ni kahoy tanawa na slide ko gya. Ladies and gentlemen, are you ready? Karon guys, Hi guys, good morning. to watch in the blah blah blah. Welcome to my vlog. So karon kay padong may mga hoy guys. Padong may mga hoy. So ang location na to karon kay nato sa Luginsan. Time check 10 AM in the morning. So karon guys kay mga hoy mi kani mo ni akong kauban si Mike Logan. Sundang. So yun guys, muna yung mga kauban may kakani. Padong guys. So, let's go guys. Tabangi may pangahoy guys kay kanilaging wala may kahoy sa balay. Pero kahoy mo ni mo. Asa ka o kana pwede na. Mabutin ta mi guys pero mahadlok man mig sunog. Yeah. Manang mangahoy lami kay. Ito na to one piece mas usok. Oh, one piece. Halak ka. So, tara guys. Kuyogi mi guys kay mangahoy mi. Ewan ni kahoy tanawa na slide ko gya. Halak ka. Pasensya niyo kayo din guys. Saon man nagyana na to din eh. Ato na tao boss tiya. Kani Mga laging hoy ba? love kay natong mag-vlog, tanawa na slide na ta. Ato na magsulot pa kahoy. Aha. So let's go guys. Uban mi guys. Bani mi guys, nga natag. So karon guys kay mangawat mig butong guys daw guys. Ayan, guys. Kanaya mo pag panguhag butong guys, tago ni guys. Na guys ah. Takpan pa ha. Buni bike usa. So karon guys kay mamalik kami sa agi. O nya, kato mo mga tinapok nga kahoy, amo tong hapiton. Kay naman may gitapok dito. Kay laglaya, kay puro sila laya. Be, So karon, be ate. kay lo, o kani siya, kuha na siya kanang palwa. Be, Kanino? Kani sa mo siya bago. Bago ka kumain, katitiwas. So padong nami guys sa among padulngan, padong uli kay kuhaon na namo ang among mga tinapok nga mga kahoy. Kani among mga palwa, kani among ning kuhaon among mga palwa kani. Dako man kay ni.